Guys, welcome sa ato ang mga storya nga daghan ka makatunan. So pasensya na duha ka adlaw wala kita naka-upload og sambingay. And karon salamat sa Ginoo nga makabalik na pud ta og lain na pong storya nga aduna ni mga dagkong nagpahipi nga mga lesson sa kinabuhi. So kini atong istorya karon, istorya kini sa usa ka bata nga babae ug sa matahom nga bulak. O para masabtan nimo ning maong sambingay, puli nga tapuson nimo kay adunay mga dagkong lesson ini nga nagpahipi nining maong storya. So usa ka adlaw niana kining maong bata nagasuroy-suroy siya sa usa ka matahom nga garden nga daghang mga matahom nga bulak. Dunay usa ka bulak nga iya yung nakita nga mao'y nakapainganyo niya. So yan ang giduol ni maong bulak o ang kahumot sa maong bulak layo pagani siya ng limyo na pag-ayo. So gawas nga nindot kayo ang mga kulor sa bulak, nindot ug humot ug kaayo ang maong bulak. So yan ning giduol giusisa niya pag-ayo sa maong bata. Gikan sa bulak ngadto sa mga dahon, mga sanga abot sa punuan. Karon pagtan-aw sa bata, pag abot sa punuan, tingala siya nga ang gisukaran sa maong bulak usa ka lapok nga yuta ug daghan kayong mga kanabang mga lain nga mga sagol sa yuta, hugaw kayo ug natita sa bata. So ang himo sa bata iyang giibot kining maong bulak kay dili siya gusto nga ang anindot nga bulak ug humot kaayo mabutang ra, muturok ra diha sa hugaw nga yuta. So iya kining giibot ug dali sa dalagan dito sa gripo ug gihugasan niya ning mga nitapot sa gamot. Siyempre kay ignorante nimo bata, iyang gihugasan ning maong bulak katong mga gamot. Gihugasan niya hangtod nga wa nagyuyuta nga nitapot. So pagkataod-taod giobserbaran sa bata ang katong maong bulak nalayod o kaning gitawag og nalahos hangtod nga tungas adlaw wa na gyud na aksyon na gyud ka loy-loy ang maong nga bulak. Karon niabot ang tag-iya sa maong garden, nakit-an nga ang katong maong bata nagkupot na ining naloy-loy na nga bulak. So ang hitabo gikasab-an sa tag-iya sa garden ang maong bata. Ni question ang tag-iya nganong ngano man ang giibot nimo day ang maong bulak. So nitubag ang bata nga kuya, dili ko gusto nga kini bulaka muturok diha sa hugaw nga yuta. So muni akong giibot kay gusto ko nga diri siya sa limpyo kay nindot man siya ang pagkabulak, humot man siya kaayo, so dapat diri sa ibutang nako sa limpyo, diri sa tubig na gibutang. So namatay hinuon ang mga bulak. So niyon tong maong tag-iya nga day ako nang gituyo, ako nang gikolekta ang mga yuta ana, ako nang gimix ang maong yuta ana. Sa imong tanaw hugaw na siya, pero maunay nakapagro niya, maunay nakapatubo niya, o maunay nakapatahom sa iyang mga dahon o bulak o ang iyang kahumot. Pinaagi sa maong yuta, dili na siya mayon ana. So dinhilang takutob guys sa ato ang sambingay. Doon na tayo mga lesson nga makutlo nini sa atong kinabuhi. Ang hugaw nga yuta nagrepresent ka na sa mga trouble, mga problema, mga pagsulay, mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Isip usa ka Kristohanon, ang mga pagsulay gialaw sa Ginoo, mga problema kay mao kini ang sukaranan nato nga din diha ta mo tubo sa atong espirituhanong kinabuhi o muhamtong kita diya sa pag-alagad sa Ginoo. No? So ang pagsulay gitugutan na siya aron nga kita mugro. Di ba niyo ng Biblia sa 1 Peter chapter 5 verse 10. Insa diri, apan human sa iyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios mismo nga maong tinubdan sa tanang grasya ug mo'y nagtawag kaninyo sa pagpakigambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Di ba?
So ining maong verse ato ning i-relate sa maong sambingay nga ang mga pag-antos ato gyud ang maagian. Kaya ang mga pag-antos mao ni ang gamiton sa Dios aron kita mulig-on o makabaton kitag sukaranan nga dili matarog matud pa niya dinhi. So kung adunay mga pag-antos ta nga nagian, so normal lamang kana kay aron mugro kita spiritually o aron nga malig-on kita sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. So sama sa usa ka kahoy nga sigion gina siyang ang mga kahoy makaagi, kung ang usa ka kahoy makaagi ganing mga daghang unos o bagyo, kanang maong kahoy mulig-on gina siya. So the same thing sa ato apong kinabuhi sa pagpangalagad, tingala ta nga nganong kini manong nangalagad daghan manong mga alagtuson nga moabot. Pero gigamit na siya nga aron nga kita nga nangalagad sa Ginoo malig-on ta sa ato ang pagtuo. Okay? So sama sa usa ka bulak nga giibot sa usa ka bata kay gusto siya nga adto ra gyud sa limpyo dito sa tubig niya ihulong ang maong mga gamot iyang gikuhaan to mga yuta ang nitapot. So ang hitabo hinuon kadto maong bulak nagkahinay hinuon og kalawos hangtod nga na matay ang maong bulak, di ba? So ang atong ginabuhi kung wala po tay mga pag-antos, walay mga problema, walay mga kalisdanan, so murag wala po challenge ang ato ang espirituhanon, no? Dili ta mo hamtong, dili ta mo grow, okay? Naatay pulong sa Ginoo sama sa tubig. So dili lang kay pulong tanan sa Ginoo ang ahiaguman sa atua, do na po'y mga pagsulay, mga problema, mga kalisdanan sa atong pag-alagad. So gimix na siya while kita nagtuon sa pulong, matingala ang uban nga no, sige man ta ko og giditit sa pulong sa Ginoo, sige man ta ko og pamati sa pulong sa Ginoo, pero ngano daw nga dunay daghang pagsulay nga niabot nila. So dili man gyud sama sa usa ka tubig nga gibalhin sa bata ang maong kahoy diya sa tubig, di ba? So namatay hinuon, no? So i-mix gyud ang usa ka matahom nga bulak diha sa nagtubo sa hugaw nga lapok. Okay? Ang hugaw na nagrepresent sa mga pag-antos, mga kalisdanan nga atong magian sa kinabuhi. Pero munay gamiton aron nga munindot o mulami ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Kung walay mga problema, no, kumbiyansa ra punta sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Pero true sa mga problems nga masinatian nato, diha ba inon ta mausob sa ato ang lifestyle sa atong pagkinabuhi diya sa pag-alagad sa Ginoo. Matod pa sa Proverbs 20 verse 30 nga usay makatilaw kitag mapait nga kasinatian, una kita mabag-o sa ato ang pamatasan, di ba? So ang mapait kasinatian mo kayong ka nga kana bang sama sambingay nga naa sa lapok, hugaw o pait, di ba? Pero mao na inay magbag-o sa ato ang mga pamatasan. Naay mga mapait nga kasinatian nga miabot sa kinabuhi, nagyan nato nga mga pait nga kasinatian, kabalo ka unsay gibuhat anak sa Ginoo, do na say gibag-o sa imuhang batasan sa akoa. O bitaw na nga dapat ang tanan nga mudangat sa tuan yun sa 1 Thessalonians 5:18 nga in everything give thanks kay mo kini ang kabubuton sa Ginoo nga atong buhaton diyan ni Kristo, di ba? Tanan nga mudangat nato mga mapait man kasinatian, mga pagsulay, mga kalisdanan nga atong maagian, okay? Dapat pasalamatan nato na kay sa luyo nga bahin niya na adunay gibuhat ang Dios sa ato ang inside sa atong kinabuhi, inside sa atong una-una. Dunay mga gipangbag-o niya ba? Dunay mga kinaiya nato nga wala pa naka-inline sa iyang pulong, muna iyang ginabag-o. Pinaagi sa mga pag-antos. Mao ganin niyon sa Job 36:15 nga gamiton sa Dios ang mga pag-antos, ingon nga magtutudlo. Okay? So ang pag-antos gamiton sa Dios, ingon nga magtutudlo, tudloan ta ni ana. So that's why pasalamatan nato kung dunay mga pag-antos, dunay mga kasinatian, mapait sa atong kinabuhi. So guys, dinhi lang ta kutob sa ato ang sambingay. Kung duna kay nakatunan, paki-comment lang sa atong comment section, and be sure guys na naka-subscribe ka sa ato ang channel aron updated ka sa daghan natong mga sambingay. God bless, kita-kita na punta sa sunod na pong mga video. Glory to God.